So good morning guys. Ako rin bantay sa bata guys. Sama ni mga bata guys, nga kabadlungon man kayo guys. Matuo ko. Sige galili. Sige na ba? Tulog na. Tulog na kay nagluto ko. Bambam? Di na lagi mo bambam kay kuan. Di na bambam niya nagmata nimo. Sige na. Na inday o tulog na inday ikaw pa. Sige na. Tuhag eh. Di ka palitag ng kaon niya ay bahala ka na eh. Di ka palitag ng kaon niya. Ang saman. Sige na ba? Kung nangin mo kukay ko skuan. Kukay ko sudan. Mohog ka niya. Sikot mo ka eh. Naig ko si Inday. Ngalang ka ron. Dali mo na ako ka, di mo na ako. Asa na yung mga lamas ni mama ni mo? Ha? Mga lamas ba? Lamas? Mga kuan. Asa mo butang? Dili na mao na unsa lamas. Kuan kanang sitaw kana. Kanang kuan ba? Ahos ba ahos og kuan. Taka. Tawi, magic sarap. Magic sarap. Plastik. Ay, hindi mo na mao. Dili nga. Dili lagi magkiat lagi eh. Tao eh. Saka na tas duyan ka. Saka na duyan. So ayan ni kakuan guys oh. Kita magbantay niya. Manatay bata nga. Pagti madlungon na oh. Nilhig pa kuno siya. Asa man ang silhig padong dito sa gawas. Adto padong ba ayaw diri sud. Dito ano. Ana oh. Adto gawas adto ilabay ang sagbot. Ayaw diri balik sud. Pagka marok sa nimo eh. Tarong nga. Mau na yung mga duaan yung pagpangguba. So pag yun maabot guys kay kuan pa lang gikan alas 9 kung asawa ka nagpa kuan siyang mama sa ospital. So ang usawa gi matog. Ang kabadlungon ang usa na ako ka bibi kay nakatog na. Wagay ko kalakaw kay wa mi lamas na kung sudan giluto dali guys oh. Nagluto ko. Lamasan lang yung taon na ako gusto niyo kuan na niyo. Pura ra yung taon. Kuan, asin ra gyud tawag. Asin na ni. Asin ra og patis ang nabutang. Okay. Agi matog ni usa, wa ko kalakaw sa tindahan sa babaw. Agi mat hingkat niya kung luto ra. So absin ni taron niya. May lagmasayo siya ito silang abot kay makatrabaho tag sa akong sideline ng trabaho ron kay wala nga na sa oras. Salamat lang ko sa mga nagpatrabaho sideline. Okay sa mo to dihang trabaho guys. Trabaho ginabi kanang di sa makadisturbo sa mga silingan kanang mga ginagmay nga kanang di saba kaya ba pareha nang magkuan ta gamit ang tao barina hindi kay saba barina ang saba kay kanang martilyo dok magkampakang ta guys so porting duwa ni usa oh usa diri na tulog na ako ang tambukikik. Update tatawan guys. Sana shout out guys mga kuan day. Nakadawat og hapwe dia. So ang kapalit itaon kog bugas guys. So, bugas na guys ang itabunan. Sa kasakong bugas, salamat sa Ginoo na taga-antag grasya. Salamat sa kumpanya nga og trabuhan. Hatag sila hapwe. Kapalit yung daan tag bugas.
So akong balay guys, akong plano ani ako na ni siya ipadayon akong balay. Maka budget ko makahuman ko sa kuwang sideline. Atong akong sideline mo to sa YouTube. Makasweldo ta sa YouTube. Ato ni makuha na tong balay guys, no? Sa mga kuan diha katong gusto mo suporta diha, suporta mo para makasweldo ka sa YouTube. Paita gyud lamas in taon ni oh. Wa gyud lamas in taon ni kay sa mo ni nga, lim ta kalakaw ni kay. Na may bugoy diri nagkuan. Dua man ni. Matulog na. Kaya para kuan kog lamas, antay lamas na to ang kuan. So ako nagi tulog guys kay malagin tantay lamas ni. Sa ako ng bata nga. Ang una-una duwa gini mga bata na. So suga ko pa inasawa guys, di ko musugot nga ako sa asawa kay kapoy ini mo bantay tag bata. Kapoy gid gid lang ang trabaho sa tong asawa kay bantay sa bata, maglungag, ug maglungag, mangluto aw sa ba. Mao ron din ano. Nya manglimpyo rin, manilihig din sa palibot. Laba pa. Asa man ka? Na, kwarta na ara di sa sud. Tara. Manong nagdam kag kwarta diha? Sa ang ulan nimo? Sige, sud na duyan. Kubangan na yang kwarta oy. Sige na. Sud na. Tulog na. Tulog na. Palit nagpano niya. Palit nagpano. Tingnan mo na magkasinsiyo diha. Ay gihatag ng inday hami. Bawa ng inday nga. Dahil nagpungit ba ng sinsiyo. So ako sa nitulgon guys. Ay. Tuong na si inday natuog na ikaw pa. Antos gyud ta ni. Itamay nang itag anak ani. Diba guys? Tamay nang itag anak. Hindi man ang anak man itag. Gini kanan. Sige, tuog na. Ngaya matuog oy. Tuog na si Inday yung mata na lang ni ron, ikaw di pa kakatulog. Sige hunahunag duwa oy. Unya, inig mata nimo duwa. Sige na tuog na. Tuog na ba? Sige na dong. Yaan na ka diha, bahala ka diha eh. Yaan ta ka eh. Sige na, higa na. Maglok ng kabiyaan. Sige. Tuog na ba? Higda, tarong ba? Tarong, higda, tarong. Sus, sawaya gitu eh. A few moments later. Yo, what's up guys? Ako guys. Naabot akong asawa ganiha hapit na alas 2. So ano kapde sa mo ang kumpanya, so tarin ako sa kuang sideline sa YouTube guys. So mao guys, nagdubol-dubol na ko diri guys. Apay buslot guys. So humana ni magkisamita. Na yun mag sa wiring. So okay. So di ko gid ta kabutang og installation pom guys kay wa pamili ko bungbungan ni double wall speakers. So ako sa ni bungbungan. Ang pikas pa may ng bungbungan na. So guys, muna ko kuan guys, tap guys. So ang kaning installation ugma sa siguro ni gabi eh. Time check sa gabi. Na city image. So mo uli ko sa ron kay patupis ako guys.
Kay murag na to yatimas itong lawas ni. Pagwapos na panagsa ba? Diba? Panagsa na kita nga. So, mani update sa tuang kuan ron. So, gamay-gamay na latag ko. Kung stricto na siguro trabaho, mga tulok adlaw, humana ni. Kay sideline na to gabi ako limit ani mga Domingo ako limit humani diri tanan. Tapos sila dugang. Dari dugang ya. Ya, kuan simbol tagsira jam. So mga na guys no, lakaw sa ko guys kay tupi ko guys. A few moments later. Ano ti klarong sugaan ni? Dala tong sa kasular diri gani. Unsa naman ta? Da, kurinti ni ila kita uti kurinti. Hello guys. Kita niyo akong naong guys. Matay may suga diri guys. Bingaw kayo nabot ako sa mukha guys, kapatupin sad ko. So, sinsya na mo di mo kitas kung kagwapo ron, ibog lang mo. Kay di mo kitas kung kagwapo kay among suga diri nagkalabado. May kuryente kanila mo sana naman yung kalabado naman niyo. May klarong init guys. So mo ni among suga ron mo. Kuan gyud kayo. Porting kuan na sa siga kita niyo na. Di mo kita kung kagwapo karon kay wa mi klarong kuan. So salamat guys sa mga nagtan-aw sa tan-aw guys. Salamat kayo guys. Daghang salamat. So happy ta makakobra sa YouTube guys. Ug mahuman to ato ang trabaho dito guys. So thank you very many og ngayong gabi. God bless atong tanan. Mag-amping ta kanunay.